Asang langit? Ala. Puno tanda. Unsa man na dira? Unsa man ni? Kani. Kani unsa ni? Anit. Kani. Balay. Malas kani dire. Luha. Big. Hmm? Luha. Hmm? Chan. Chan. Oh. Gulay. Be. Hey, Ami. Hmm. Tutoy luloy. Ulo tutoy. Hmm? Naa. Ulo tutoy. Naay. Ulo tutoy. Naay ulo. Oh. Tagtag ulo das pa. Tutoy. Looy. Taong tutoy. Ayun na. Ay gilabay sa tukoy ha. Anggo, usog naman ko. Mo na na. Tuha. Huh? Dana na da. Hmm? Luha. Big. Hmm? Luha. Hmm? Chan. Chan. Oh. Gulay. Be. Hey, Ami. Hmm. Tutoy lulo. Ulo tutoy. Hmm? Naa. Ulo tutoy. Naay. Ulo tutoy. Naay ulo. Oh. Tagtag ulo das pa. Tutoy. Looy. Taong tutoy. Ayun na. Ay gilabay sa tukoy ha. Anggo, usog naman ko. Mo na na. Tuha. Huh? Dana na da. Mama. Nalit daw. Pili ata. Ika kita. Gilabay. Tagko kayo. Daw. Ako tungaon na to. Pwede naman tayo tungaon. Tagko kayong manok. Tuong manok gago. Gago. Bawa dekat tadi. Manok chan-chan. Balon mga sudan. Gago.
Madaag po ba sa mga pilit siya na eh? Tunit. Tagak na ako. Tunit pa. Karap ko lang. Chan, talikod lang ka. Uy. Bakit? Ito na. Bakit na? Nakawala ka sa bakit. Ata. Tunit pa. Tungaon lang na, daghan mong mangitag tunga god. Sulod na sa baki. Sakay palito na ni. Ha? Si baki. Hoy. Hoy. Chan. Ano sa mga ibon? Ayo ba? Pangag naman yung ibon. Ayaw ba? Gago. Chan. Doon. Psst. Chan. Nana ka sa langit. No? Nana ka sa langit. Asang langit. Ada. Punok tan. Da. Unsa man na dira? Unsa man ni? Kani. Kani unsa ni? Manit. Kani. Balay. Balas kani dire. Ah! Yapak man ni akong kabut Chan. How de kana Chan? Pa. Lobet. Tubig na may tubig dire. Pero tubig. Chan. Chan. Naka sa langit. Naka sa langit. Lingkod Chan ba kay sige slide ka na. Lingkod ba? Mama. Ano si mama ni mo daw? Ano ito? Pa. Len kayo mo. Moy, laksan ba? Oh.